Hi, si Marang Helen eh. Hi, madubuntag. December 29 na karon. Damis padung ko sa bahay sang ugangan kay among paliguan. Kay wa na ko ligo, ning hanjo nga magpaligo. Liguan na mo sang anak. Kay di man na kaya maligog kami kamera. Kay murag pinaka buwan siguro ni mama wa na ligo. Manang ligo na mo karon. Daday naman. Ang bay na. Ma. Diyan sa ko pa. Pau. Pau. Hoy, Bilita. Nakalingon ka, Pau? Ligo ka? Ligo? Asam si ligon dan dapit dan na? Bawa pengutan ng lolo. Maligo di pa? Bawa pengutan ah. Kamagin sumati sa pagligo na sa mo. Maligo ka? Di ka pa maligo? Di ka maligo? Adi ka maligo la? Naputi mo na diyang agtang. Purbos na. Kuha na, do ka sa manang na. Ligo na naman siguro niyo, trapuhan ra. Pakog. Takasabot. Maligo ka, ma? Ligo? Ligo ko no. Maligo la? Dahil nilagay, mag-init, papog tubig. Ah, initan na lang magtubig. Ha? Initan og tubig. Mo lagi. Ano man ma? Anade, makaligo na. Di, makaligo. Na? Diyan na to ko na. Balihan mo sing kuan. Balik Dili na na to kanin, dito kas bigas. Mag-ilis mo ko si Zah. Tama lagi ko kuan, pampers. Pag ka mo kaog tarong lo. Ha? Pag ka mo kaog tarong. Ikaw mo pag sa. Ano mo ka mo na bitaw ka na ka. Ani pa ko kita kada ni. Ininit. Ininit para ken boss. May rapod ko. Ang tubig. Sira ang tubig. Ini na tabo. Kanang tubig ada na, sakto mo na iligo. Jangan na mas termos. Sakto ron. Sa bakara sige. Lugod ko din. Dagang mo din. Buong naman na. Tabok sa lingkuranan, si Pagpabi. Kamatang-tang sa depo. Ito sa lingkuran, patang-tang ni Garza. Lari ka speakers. Di, ato na naibalhin. Inagingana, nalalagi siya dyan. Kabot ka magpugaw na to. Kaya di magpugaw ni Sadi. Okay. Ito kasi ngayon. Kaya sa mama. Balik-balik ko. Inuwag mo na siya. Mi, iya mo na bangit. Napuwang na siya pagligo din yung ato po siya. Kahit naligid ko kar sa nito. Kung nalaman. Adiyapin na naman kuwang. Wala pa na po krapil. Ipatarong si Sanay. Apuno na ni? Ha? Puno na? Sila na?
Kung saan na kaya abot ang tubig bugnaw. Diyan ka na. Tignan Tabak nila. sabon. Ano ba ka may gamit ay? Hang to. Sabi ka. Wak mo magasod. Ano? Kaya ba nang ibuad-buad? Kasi ba? Yung gapon. Gusto ng gamay. Uda na ma'am. Nurot pa kasi nga na. Mama, pagbabalik. Silang friend, adawang pamper. Puso-puso pa kayo. Ang bisa to. Pasabon na. Ako pa. Daday. Itong makos. Matagal di ba pag na? Ako gusto kong nawin. Ito na tayo doon. Bakit ang sito mo nila? Kapag nawala? Wala. Sisa. Ka! Sabi ka rin ko, 5 minutos. Dali, nagreklamo sa ito ko eh. Kasi nanulugis na. Mama, una ikupusin na. Dali, kasaban na. Once. Tugnaw. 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 Tatong temo. Itugnaw ka la? Abot na ang tubig. Di man la. Kare. Buwan. Bawasin ang tubig. Basig di na po na mainit. Wala, lagi ka mong buko. Tugnaw mo. Surod na. Sabon dito. Sabon na. Ito na eh. Kamadali ang dito. Bukoy sa liwid na. Ito sa buko. Anong papagang sa buko? Siya mo tayo makukasan. Sana, pwede na naman. Kasi na. Ito ang sabon. Tama ka tagkasan na. Namasakat lang po. Ito na na. Naglipod na yung sabon eh. Itugnaw na. Dari kayo butang la? Ano yan? Sama-sama. Ano na? Wala? Ano? Ko na. Ako nagbuling. Buling lang. Gawak sa lingkod. Magkakulak lang. Amaligo pa? Amaligo pa mbiko? Ay, gamundang. Sabon lang dito. Sige, ito ba? Busi ka na kayo mga buhok ni Lola. Kita ka nga ni mo gininit na eh. Kamay lang gininit tubig nila. Kamay lang mag. Ginitay ni Lola. Pwede mo sa kuri. Sura na? Kamundang? Kamundang ka? Hindi na? Hindi na ko. Hindi na? Sige pa? Maligo ha? Maligo pa yan? Ano sa gisang unay? Anong kuko? Maligo pa. Ano naman eh? Maligo pa ha. Batag termos. Adi, ada. Nag-init pa kalo? Ito sa kadero. Ito mabukaw. Mabukaw. Ibuwid ito na to. Maligo sa undang niyon. Kaligoon na lagi ni. Maligo.
Dari ka la? Dari kong kami dito ako. Buti ulan. Ikay daan man. Kadang buka ko. Kadang buka ko mama. Luma. Tawa naman si Za. Kadang buka ko ni Za. Ano na mo? Diyan ka na. Hindi ko na nanay. Sus, ginoo. Almudeta. Deper, kung deper. Para sa sabihin ko. Adol kay pahigdan na. Na. Masapin. Taas ah. Ginoo. Na, sudah pala to. Bulan. Higdan na. Kuan ta kadag, kuan kay. Mana belum kan? Balik tuh emang kayak lah. Hah? Balik deh. Kayak per bah. Balik na tuh. Sih, atau yang tiba-tiba aku masang dulu. Adi. Ini sana. Luma lagi nila mag-uniform ka eskwela dan ni. Uniform ka. Ano ba kay kuto ma? Ini aja ka wala na kay niligyan sa. Ano ba kay kuto? Kuto tiyo bagni kuto mo di suna. Ay kuto la. Kutan. Kuto ka? Kuto ka. Kamay ipabalik ng kaperdaan? Balik mo ko na yung sulo. Suot mo, may pangutan ah. Balik tayong baong na yata. Alili na. Bago na. Kung ligo sa. Ano mo ito? Mga masukot na mga. Ito namang bago. Kaya hingukan pa ni. Na, kuko. Pigas dyan nila. Kung nagiging pikas ka mo, wala daram na siguro lang tayo hilot-hiloto, no? Pero pilagin na siya dyan. May tayo dyan siya nag-date sa kanama pag-agtiin. Rasa kasi siya. Ipahigda. Masag sampot na ito. Likod. Ay, wala. Ito rin. Ano po, isas na lang. Kasi basa na. Basa mag-natiin. Wala matulin na eh. Sabarang katong sulit-salit na ito. Kari may likod. Kari may likod. Kaya nga naman na. Kaya nga naman ito uli. Ang kaya mo pag-dama-dama. Kari di balik mo siya ka na. Kari mo katubangan mo. Pilit ko doon. Tubangan din ang nanay ba? Hindi katubangan mo ma. Tubay mo doon. Di pa magunit tigwang sa ulan. Na. Tuan lang. Oo, para bata. Angat naman sa ulan. Nukaan sa ni. Pag nagtatanong naman lagi kayo kuandan na. Ay, nako. Pagdahon. May pilas la? May pilas? Ang kabawan, huwag na ah. Salamat sa mga pilas na. Tuwa na kayo. Gusto na sa hangin na. Kamantusan naman ka na. Ito eh, paano sa inyo kasi kuha na adunay. Udah pa rin. Bakod si Danay. Danay nga mabakod po siya. Katawa pa mo ka magpantalon. Bahala. Balik na sweater. Ang pabandos ka? Ang pabandos na siya. Ay, may isang bandos doon. Baby kasin tlo? Hindi gari. Ito yung mabungit pa kasin mapalit di ay. Bangan na po nila. Bangan na po nila. Yan sa nina. Eh. Ah, pabandos. Pabandos na
Banga na pa na ganyan. Bikit ko ka na isa. Buwag din. Pikas pod. Dahil mo pang likod. Maglingkod na. Ano kaya yung bado sa pikas na? Asa sa isang po. Pikas ko. Mura na. Amerikano na. Tamuti naman ka. Ringok ina na ila. Ako pala ko dito kakita. Masa may katir. Hindi ang katir. Mabi ko sa kayo magkuhan pa ba ko? Human. Ano may iba sa lamin na ba? Pagiligo na ba tayo ng kag-ininit? Ha? Inom ba kag-ininit? Tipla gatas. Gatas ma? Di ba niyod tunan ni siya ron? Ako man siya nag-snack. Hindi ko mga ligo. Isang. Lolo? Para gabri. Tadi balas wheelchair. Ingok mo sana. Wheelchair lang din mo mag-isip. Wheelchair paling ko. Ako din ang kater. Yan eh. Masa manis sana? Makulinis ah. Ano na bakas? Bakas ah. Ito itong tungkay. Anong maklasan ka? Kari. Kari. Ano ba ka? Muna makakuha ni mama kaya di ka kasabot. Balik na ka ito. Ilak na nanay kayo matras yung nagkuhan. Saan na butang? Gisa mo yung pagkuhan. Oo ba? Oo ba ito? Nga, makadi ang maglisod. Hawa pa yung kodar eh. Sampot! Sampot ba kailan lang? Sampotin mo na. Natai-tarang sa mga. Bisa ngamit. Asa man eh? Ikut niya. Ayun ba po na? Nga na. Nasa iya nga na gani? Nga na. Madi lagi na mawala. Bangan. Nilkater lah. Kadut. Aduh, hiu ko. Luway mo na siya kay di man ka istorya. Nakasudlay pa hiuto pa na. Masa man lang magpa-out ka buhok? Apikas ko na. Buhok pautan? Ang kukunay namatay. Hingo ko sa una, magpaputis mo na siya sa una. Duha na siya makatuig na sa tuig. Duha na katuig man o. Duha na kasi nang pagong tuig dito man tag kuan, Don Emilio. Dito man miningan to pag admit nimo. Duha na katuig. Mga pikas na may kuan niya. Pikas na hamakar sa pikas. Silante maroon na punang sa nila. Di pa. Kamay mo gusto niya ka bagong tuig ma mag-spaghetti?
Spaghetti mo. Sabaw ba ko? Spaghetti tayo ni kabakong tuig. Doon sa katuig karong bakong tuig pod. Pagkay nga na. Kaya mangilot ra ba ni sa una mananabang. BSW pa din siya. Abip BSW. Bisitahan mo siyang mambibingan hiyo sa hay. Mani day. Hmm. Mani day mambibila? Yung larkin niya. Lapat ring. Hindi sakit la? Ano yung sadan pa? Yan, nangisya ka yung kilolit yung init, ha? Oh, pagyan Saan mo ito din ang Pasko? Apel ka niya. Doon rin magkamukaan. Niwang pagkalugri ka mukha ulo. Ganahan mo ka. Na, oo. Mas pa na. Ay, anong tarang, inang paggatas kaya aron, di malujo. Gata, duha magkatasa na hang kono ni magkadlawon. Kamaghaw sa ko pa. Kaang kag hinalang manok la? Isang kag manok. Manok di? Ano yung kag manok? Maayog manok? Ay, may mo karning baka. Namin just camera. Bug na naman, nakaligo na ka, hadahay na. Dugay na sa mamabay ligo na. Hindi ka na kung sadya. Minudugay man ligo ah. O, pwede mo ligo ay kung nadani. Kadaog ako ra, di ko pwede ako ra magligo.